Pamalandong, kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Katagbawan. Kini ang atong pamalandungan karon. Katagbawan. Sa kasagaran, gibahaan kita sa mga pahinumdom, sa mga produkto matag adlaw, nga magdani kanato pagpaminaw ug pagpalit sa ilang mga gipamaligya gikan sa pagpaputi sa ngipon ngadto sa kinakusgan sa sakyanan. Ang pahinumdom o advertisement mao'y binilyon nga negosyo aron mo tinguha tang mupalit sa ilang gipamaligya. Apan dunay nagpailalom nga mensahe na ining tanan. Usa lang, pagkadiskontinto o way katagbawan. Kining tanan, nagayud-yud ka nato ngadto sa dugang pangtinguha sa mas dako pa, mas maayo pa, o mas mahal pa nga mga butang nga atong maangkon. Ang Biblia nagaingon, kay wala kita bisan unsa nga gidala nganhi sa kalibutan. Og siguro na lang gayod nga dili kita makiralag bisan unsa ngadto sa gawa sa kalibutan. Kung kita adunay makaon o ikabiste, kiniigo na nga makatagbaw kanato. 1 Timoteo 6:7 sa 8. Yano kaayo, pagkaon, biste, ug dapit katulgan. Apan lahi kini kaysa atong pagkinabuhi karon. Sa gipangutana si John D. Rockefeller, ang unang bilyonaryo o kinadatoang tao sa kasaysayan sa Amerika, kung unsa man gyud kadaghana ni ining mga butanga ang magkatagbaw sa tao, siya mitubag uban ni ining talagsaong kamatuoran. Dugang pa kaysa anaa na kaniya karon, maoy makatagbaw kaniya. Ang katagbawan ba nagkakahulugan nga wa kanay kabutonon o tinguhaon? Ang katagbawan ba mao nga wala kanay mga damgo o pangindahay? Ang katagbawan ba nagpasabot nga di ka na malipay o malingaw sa mga nindot o matahom nga mga butang? Ang tubag, usa ka na kong dili. Dili o di kini mao. Ang katagbawan mao ang di nimo pagtugot nga kining mga butanga mao'y magaulipon o magabuot kanimo. Dili mo sila agalon, ni ikaw ilang ulipon. Ang katagbawan, usa ka proseso, usa ka pamaagi. Si Apostol Pablo miingon, ako nakakat-on man sa pagpahaigo sa akong kaugalingon sa bisan unsang kahimtang nga akong mahimutangan. Ako makamaong magkinabuhi sa kakabos, ug ako kamausab nga magkinabuhi sa kadagaya. Sa bisan unsa ug sa tanang pagkabutang na sinati ko ang tinago sa paagi sa pagpahimutang, diha sa pagpakabusog o sa pagkagutom, sa kadagaya o sa kawaladon. Mga taga Filipos 4:11-12, nakatuna ni Pablo ang pagkalingaw o pagkatagbaw diha sa bisan unsang magaabot kaniya ug iya kining gisulti ngadto kang Timoteo sa pag-ingon nga dili kini ang kinahanglanon, makakinabuhi akong wala kini. Si Pablo kinsa miingon kang Timoteo nga sundon siya ingon ang paling-ingnan. Maoy matang sa taong matagbaw ug malingaw kung sudan buwad o adobo. Higdaanan nga humok sa hotel nga loho o sa gahing katre sa gamayng payag. O sa dikalidad nga sakyanan sa simentado o aspaltadong kadalanan o sa balsa balang hinoon sa libaungon nga kadalanan sa kabukiran. Ang iyang tumong nahipunting sa iganan. Iyang giila kining tanon mga butang nga dili mao ang labing gikinahanglan. Usa ka magsusulat ang maingon, kung ang imong tinguha maulang ang unsa pay ikadugang, mapakyas ka sa pagbaton sa mga butang nga labing mahinungdanon. Ang mensahe iyano nga gisulti ni Hari Solomon, ang kadagaya sa taong dato, dili makahatag kaniya sa katulog o sa pahuway. Ecclesiastes 5:13. Ang katagbawan, dili diha
sa pagkapuno sa iyang mga tipiganan, apan diha sa pag-ila, nga gasa kini sa Dios kaniya. Ecclesiastes 5:19. Ug nga ang katuyuan ni ene, mao nga igapaambit usab niya kini ngadto sa uban. Ang katagbawan magdala sa kagawasan aron ka matagbaw ug malingaw sa gihatag niya kanimo. Uban ini kauna-una, palita ang butang alang sa iyang katuyuan ug dili sa iyang matang. Bantayi nga dili kini makapaadik o makagapos kanimo. Bansaya ang imong kagwalingon diha sa pagkamanggihatagon. Ayaw pagpalingla sa mga advertisement o pahinumdum. Pagkat-on sa pagkatagbaw o pagkalingaw sa mga butang nga ana-ana kanimo ug ayaw tuguti nga maulipon kaniini. Ayaw padani sa mga paagi nga palit karon bayre unya. Palayo gikan sa bisan unsang butang nga dili magahimo sa Dios nga numero 1 sa imong kinabuhi. Si Jesus miingon, apan mao'y unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug pagkamatarong nga gikan sa Dios ug unya kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. Mateo 6:33. Kung ang imong katagbawan nagasukad lang diha sa imong mga kabtangan ug sa ilang matang, huyang kini nga basihanan sa katagbawan, kay mahimo mang sa kalit kini sila gikan kanimo mawagtang. Apan ko ng imong katagbawan nesukad diha sa imong relasyon kang Hesukristo, wala ug wala gyoy makakawat niini gikan kanimo. Pamalandungi. Magampo ta. O Dios gagamahanan ug maluluyon, salamat ni ini nga pamalandong karon. Tabani kami nga makabaton sa katagbawan diha sa mga panalangin ug mga butang nga imong gihatag ug gisangkap kanamo. Ipahigawas kami gikan sa way hunong nga tinguha ug pangandoy alang sa dugang pang mga butang nga among mabatunan aron nga uban sa imong gahom ug tabang makakinabuhi kami diha sa katagbawan. Tabangi kami sa pag-ila nga ang pagpasakop diha sa imong gingharian ug ang pagbuhat sa pagkamatarong nga gikan kanimo maulang ang numero 1 namong tinguhaon. Salamat sa imong tabang o Dios, sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo o kanatong tanan sa malagayaon gayon, karon o sa umaabot pa. Hangtod sa sunod, Martes, dinhi sa Amerika, o Merkules sa Pinas, pag ayo-ayo.